Gipasalamatan o gipasidunggan ng usa ka e-bike driver sa City of Talisay Traffic Operations and Development Authority kun City Toda nga taliwa sa krisis nga nasinati karon, mas gipili niini ang pagpakita sa pagkamatinud-anod. Human nga iyang i-turn over ngadto sa buhatan ni Joy Tumulak, ang hepe sa City Toda, ang usa ka sakong bugas nga adunay sulod nga 40 ka kilo nga bugas. Human wa na niya hiap ang nagmotorsiklo nga tag-iya sa bugas. Gipakyaw sa tag-iya nga nagmotor aron kasakyan sa pinalit nga sinakong bugas niini. Apan kay kusog ang dagan sa motor, wa na siya kaapas o wa siya kahibaw kung asa ang pinuy-anan sa tag-iya sa bugas. Mihunong kini og pipila ka oras sa usa ka lugar. Nagpaabot nga balikan apan human ang 2 ka oras, hinungdan nga naka-desider ang e-bike driver nga i-turn over ang bugas sa City Toda sa dihang gipost online sa City Toda. Pagkaugma ni ana ang magtiayon ang mi-claim ug nagpakita sa resibo pagmatuod nga ilaha ang maong bugas. Kung doon sa pagsusod nga dautan, iya gitong mahimo. Tungod po sa kadaghan na po sa mga e-bike. No? So manang magpasalamat mi niya nga tungod sa iyang ka-honest, iya yung gisurrender din sa tong opisina. Nga akong i-encourage sa mga sumasakay og e-bike, palihog sakay mo sa mga registered nga mga e-bike o e-bike nga dunay mga registered pod nga mga driver. Tungod kay dunay kompletong record o kinsa ni sila